Kung dili igo ang sweldo, napay ihatag nga pipila ka mga tips. Kana daw, be? Kini number one, ayaw daw kahadlok mangutana. Kaya na mag-uban, manghadlok mangutana, Yes. kaya mahadlok sila ma-judge. Mahukman ba nga, sumano, uy, pati ba naman ka na, di ka kabalo mag-estimate sa imong budget. So, na yung ubang mga tao mahadlok mangutana. Kini number two, dapat na kay saving goals. Meaning, dapat kabalo ka, o sa imong ginatiguman. Na yung mga tao nga, of course, importante mag-yun na naka-emergency fund. Okay. But it's also important para asa ka nagatigom, para mas ma-motivate ka nga, okay, kinahanglan yun ako ni tiguman og taman kay na ako'y goal, na ako'y goal nga palito. Let's just say, gusto kong palito og balay. Okay. So, naipadol nga na imong savings. Kana. So, dapat na kay saving goals. Ma-inspired po ka, day. Yes, Ano ba? kana po. Kini number 3, dapat kabalo ka sa imong mga expenses. Mga na ginalista nga kini para sa bayronon, para sa kuryente, para sa tubig, inana. Na kay kumbaga track of your expenses daily. Tapos napod dapat kay kanang budget and dapat mag-stick lang ka diha. So kung for example, wala gyud kay extra, let's just say wala kay extra money for this. Okay. Inana. So dapat ang imong ano is dapat diri lang ko kutob. So dili sa ako makapalit sa akong mga gusto-gusto karon. Yes. Mga kanang mga ginaingon nga treat yourself. Next time na lang, inana. bitaw. And of course kini, actually karon na pud ako ning nato no, dapat daw, 'di ba? Usually ang ginabuhat nato, for example, sweldo minus savings equals expenses. Yes. Pero dapat karon income minus expenses equals savings. Savings. So Oo. unahon nimo ang savings before ang expenses. Kay syempre kung unahon nimo expenses, of course na sama sa atong naisgutan ganina no, dili man tanan dagko yung sweldo. So napoy uban na gagmay lang ang sweldo, Tinuod. pero ayaw kalimti ang pag-save kay actually kana para pud na sa imuha. Kana Labi na para sa katong- imong pamilya, Yeah, mga sa anak, pamilya. o Para sa may future. emergency po. Emergency. Paano ba? So, importante gid ang mga kasama